Bae, nay nana ang ihi. Kung makadungog tag nana, unsa man ang imong una na sa isip? Ugaw, iyo, tama, ugawan. Ako ipakita sa inyo nga 10 second nga clip. So tanawan nato ni sa microscope. So may point na ko ni sa araw kana mga lingin-lingin mo na siya mga WBC white blood cell. Dili mga gagmay kay nga lingin mo na siya mga bakterya. Sa una niyong tanaw di ba murag walay action? Boring. Pero atong i-zoom. Tanawa pa niyo kaayo. Ay galihok sa sulod sa white blood cell. Kaon sa white blood cell ang bakterya. Ang term ana is phagocytosis. So kani nga state nga na-release sa WBC ang iyahang toxic granules padulong sa bakterya para ma-digest ang bakterya. Karon na pa ko ipakita sa inyo na picture. So mao ni siya ang WBC kung naka-stain. Tatan niyo ning mga kuro-kuro na gagmay kanang murag dot. So mao na siya ang granule sa WBC. Mao po na siya ang mo-digest sa bakterya. So unsa man ang lesson na makuha nato ani? Ang nana kay natural defense sa atong lawas para ma-eliminate ang mga foreign na bagay or infection. And ang tawag ana is active cellular immunity or cell-mediated immunity. So mabalik ta sa statement nga babae na nana ang ihi. Actually, ang pasyente kay 10 years old na babae. It's a case of urinary tract infection. So karon nga nakita ninyo ni na video, unta na bago ang inyong pagtuo sa nana. O kung ganahan mo ani na video, dili ka mamugos. Pero basi lang, kung ganahan mo, paki-share na pod. Salamat.